Praise God, hallelujah. Maayong buntaga natong tanan igsuon, labi na, hallelujah, mga kaigsuonan ko diha kang Kristo. Maayong buntag igsuon, labi na, hallelujah, sa tibuok kalibutan, labi na sa Luzon, Visayas, Mindanao. Hallelujah, ug ania na usab kita igsuon aron sa pagtuon sa pulong sa Dios nining kabuntaga. Hallelujah, ginahangyo nako ang tanang igdulungog nga maminaw sa pulong sa Dios. Hallelujah, labi na ang tanang tinawag sa Ginoo, ang tanang, hallelujah, mga anak sa Dios. Gikinahanglan ang imong kasing-kasing nining takna, hallelujah, nga ang Ginoo andam kanunay sa pagpahinumdom kanatong tanan igsoon. Kamusta naman ang imong kinabuhi? Kamusta naman ang atong kinabuhi, igsoon? Hallelujah, sa atong kinabuhi nga ania pa ning kalibutanan nagapadayon sa atong pagkinabuhi, trabaho sa matag usa kanato aron lamang mabuhi nato ang atong tagsa-tagsa ka mga pamilya, tagsa-tagsa ka mga anak. Hallelujah, aron lamang maato mapa-eskwela, mapakaon, hallelujah, ug paghuman na igsoon, hallelujah, ayaw kabalaka kay ang tanang butang igadugang ra gihapon sa Ginoo. Hallelujah. Mao nga unaha lamang pagpangita ang gingharian sa Dios kay ang tanan igadugang lang. Mao ni, igsoon, kamusta ang imong pagpangalagad sa Ginoo? Kamusta naman, hallelujah, ang atong kinabuhi, igsoon, nga nagakinabuhi na sumala sa kabubuton sa Ginoo? Mao ni atong hisgutan karon, hallelujah, nga aduna ra juy kitay usa ka kinabuhi nga gihatag sa Dios alang kanatong tanan. Mao ni, igsoon, sa atong pag-alagad, hallelujah, di nato hikalimtan ang Ginoo sa atong kasing-kasing, di nato hikalimtan ang Ginoo sa atong kinabuhi, nga kung wala ang Ginoo sa atong kinabuhi, igsoon, wala tay arang mabuhat kung mosalig ta sa atong kaugalingon. Mao na, igsoon, atong kamustahon ang atong relasyon ngadto sa Ginoo. Atong kamustahon, igsoon, ang atong, hallelujah, connection ngadto sa Ginoo, kung nagpadayon pa ba, igsoon, ang atong pag-alagad kaniya, kung nagapadayon pa ba ang atong paghigugma ngadto sa bulhaton sa iglesia, kung nagpadayon pa ba ang atong, hallelujah, pagpagamit sa sulod sa iglesia, nagpadayon pa ba, hallelujah, ang pagsangyaw sa maayong balita mahitungod sa Ginoo o mahitungod usab sa iyang ikaduha nga pagbalik. Hallelujah. Kamusta naman ang atong ginikanan nga nangalagad sa atong buhi nga Dios? Kamusta naman, igsoon, ang atong mga anak nga nagpagamit sa bulhaton sa Ginoo? Kamusta naman, igsoon, ang atong mga parente, hallelujah, nga nangalagad sa Ginoo? Kamusta naman, igsoon, hallelujah, ang atong mga amahan ug inahan nga nagpagamit sa iglesia? Hallelujah. Mao na, igsoon, atong kamustahon usab ang atong kaugalingon. Hallelujah. Ang atong kaugalingon kung nagapadayon pa ba sa pagsimba sa Ginoo. Hallelujah. Atong kamustahon ang atong relasyon ngadto sa Ginoo kung, hallelujah, kung nagapabilin pa ba, hallelujah, ang connection sa Ginoo ug ang imong connection, igsoon. Mao ni, hallelujah, ang usa ka connection ngadto sa Ginoo, hallelujah, gikinahanglan nga magpadayon nga magapabilin sa imong kasing-kasing ug hunahuna. Ngaron nga, hallelujah, ngaron nga ikaw magpadayon usab sa imong, hallelujah, paghigugma sa pulong sa Dios. Mga samtang kita nga buhi pa, igsoon, hallelujah, magpadayon kita sa atong bulhaton. Bulhaton, dili bulhaton, igsoon, sa atong kaugalingon. Dili bulhaton ngadto sa kalibutanon ug mas labaw sa tanan, dili bulhaton, hallelujah, sa malaway nga binuhatan. Kun dili bulhaton, igsoon, bulhaton sa Ginoo. Bulhaton, hallelujah, sa iglesia nga aron kung unsaon nato pagpahimuot ang atong buhi nga Dios ug kung unsaon nato paglipay ang atong Ginoo. Hallelujah. Pagpahimuot, igsoon, kung unsaon nato paglipay ang Ginoo, kung unsaon nato pagdayeg sa Ginoo, kung unsaon nato pagpasalamat sa Ginoo ug kung unsaon nato pagluhod, hallelujah, ug itugyan ang tanan nga atong kinabuhi sa Ginoo. Hallelujah. Aduna kitay usa ka kinabuhi, igsoon. Usa ka kinabuhi nga kini, hallelujah, Atong gamiton sa atong pagkinabuhi dinhi sa kalibutan. Samtang kita buhi pa, hallelujah, kinahanglan kining usa ka kinabuhi, igsoon, imong gamiton sa maayong, hallelujah, sa maayong mga butang, hallelujah, maayong binuhatan. Praise God, tungod kay ang tanang mga tao, hilabi na, hallelujah, ang mga alagad ni Kristo, aduna lamay usa ka kinabuhi. Og pagkahuman, hukman siya sa Dios. Kitang tanan, igsoon, aduna ray usa ka kinabuhi. Hallelujah, one life to live. Usa ka kinabuhi aron ikinabuhi. Mao ni, igsoon, hallelujah, pagpahinumdom lamang gikan kang Apostol Pablo, hallelujah, nga iyang gisulat alang sa mga taga Hebreos. Hebreo, hallelujah. Kapitulo 9, versikulo 27. Nga ingon pa ni Pablo dinha, igsoon, hallelujah, ang tao kausa lang kayod mamatay. Og pagkahuman, hukman siya sa Dios. Buot pasabot, igsoon, kitang tanan aduna ray usa ka kinabuhi og pagkahuman, hallelujah, hukman gayud ta sa nanag-iya sa atong kalag o espiritu. Hallelujah. Og kining lawas, igsoon, mobalik sa pagkaabog ug ang atong espiritual mobalik sa nanag-iya nini, igsoon. Og samtang kita buhi pa, igsoon, og samtang ikaw buhi pa, nanginabuhi, nagtrabaho, ngaron lamang, hallelujah, makadawat og salapi, hallelujah, ug aron lamang adunay ikapalit nga imong ipakaon sa imong pamilya, apan ayaw lamang hikalimtoy, igsoon, ang Ginoo sa imong kinabuhi. Tungod kay ang Ginoo mo'y tag-iya sa imong kalag ug sa akong kalag. Ilabi na gayod sa atong ginhawa, kusog, hallelujah, ug sa atong pagtulog gikan pa sa kagabi ug sa pagmata. Magpasalamat ta sa Ginoo tungod kay kita buhi pa, igsoon. Tungod kay kita, hallelujah, buhi pa, buot pasabot adunay dakong plano ang Ginoo sa imong kinabuhi. Tungod kay kita buhi pa, igsoon, ug tungod kay ikaw buhi pa, hallelujah, adunay dakong katuyuan ang Ginoo sa imong kinabuhi. Mao na, igsoon, samtang dili pa kita, hallelujah, magaadto, magatuon sa pulong sa Dios, hallelujah, muampo na kita, hallelujah. Praise God, pwede mo magampo sa igsoon, sa inyong panimalay, mamalandong sa Ginoo, alang sa pagsugod sa atong buluhaton, hallelujah. Dining tanan, igsoon, wala kini laing tumug tuyo, kung dili para natong tanan, nga aron mamaligon ang atong pagtuo sa Ginoo, nga ang atong pagpangalagad magpabilin nga magabarog, nga, hallelujah, nga sama sa usa ka poste, igsoon, nga nagapabilin sa pagbarog taliwala sa bagyo, hangin, hallelujah, linog nga nagaagi. Praise God. Hallelujah. Dalaygon ka, O Dios, walay katapusan ning takna, Ginoo. Salamat sa usa, hallelujah, na usab kay gayon nga imo gihatag alang kanamong tanan, ilabi na, Ginoo, nining taga-subaybay ning, hallelujah, ning live ministry, Ginoo. Hallelujah, mga pagampo, paghangyo na lamang nako, Ginoo, diya kanimo isip imong tinawag, hallelujah, isip imong karnero, Ginoo. Wala ko'y laing, hallelujah, ginaampo pa diha kanimo kundili, hallelujah, ikaw magapanalangin kanamong tanan, Ginoo, labi na, hallelujah, ang nagapaminaw nining, hallelujah, live ministry, Ginoo. Lord, ikaw na, hallelujah, ang bahala sa tanan, labi na sa magapaminaw niini, ikaw magapanalangin, hallelujah, hinaut nga kining pulonga, hallelujah, among ikinabuhi, samtang kami buhi pa nining kalibutan, Ginoo, tabangi kami sa pag, hallelujah, sa pagbarog sa among pagtuo diya kanimo ug sa among pagsunod diya kanimo, Ginoo, hallelujah, bisan pa man sa akong mga kaigsuonan, nga maminaw nining takna sa kabuntagon, hallelujah, tungod kay ikaw buhi man, Ginoo, nga among ginalagaran, hallelujah, ikaw magatabang kanamo, magapanalangin, labi na sa mga subaybay nining live ministry, Ginoo. Lord, hallelujah, kanimo itugyan ko ang tanan, hallelujah, ang butang nga ilang gikinahanglan, material, physical, spiritual, Ginoo, hallelujah, ikaw na ang bahala kanilang tanan, Ginoo, hallelujah, kining tanan ang ginapasalamatan diha lamang sa buhi mo, Panginoon Jesus ng Nazaretnon. Amen ug amen. Hallelujah. Praise God, nining takna, igsoon. Hallelujah, magapadayon kita ug atong kamustahon ang atong pagpangalagad sa Ginoo. Hallelujah. Ang atong pagpangalagad, igsoon, sa Ginoo. Hallelujah. Matod pa ni Apostol Pablo, ang tao kausa lang gayud mamatay. Ug pagkahuman, hukman siya sa Dios. Praise God. Aduna ra kitay usa ka kinabuhi, igsoon. Matud pa, hallelujah, sa sinulat ni Apostol Pablo dinhi sa Hebreohanon kapitulo 9 bersikulo 27. Mao ni, igsoon, hallelujah, ang atong tema karon kabuntagon nga nagaingon, ang tao kausa lang gyud mamatay ug pagkahuman, hukman siya sa Dios. Mao ni, igsoon, hallelujah, nga aduna tayo usa ka kinabuhi, one life to live. Usa ka kinabuhi nga aron atong ikinabuhi. Mao ni, igsoon, usa ka kinabuhi nga at, hallelujah, nga gihatag sa Dios alang kanatong tanan nga dili nato sayangan nga sa atong pag-alagad sa Ginoo nga mahimo tang, hallelujah, magmatinud-anon sa paghigugma sa iyang pulong ug pagsunod sa iyang mga kabalauran o mga balaod, igsoon. Hallelujah. Sa atong kinabuhi, igsoon, tungod kay aduna kitay usa ka kinabuhi lamang, kining usa ka kinabuhi, hallelujah, dili nato abusaran, dili nato sikan ug dili nato sayangan. Tungod kay kung kita mamatay, igsoon, hallelujah, swerte lang kung kita nagbuhat og maayong butang, hallelujah, nga subay sa kabubuton sa Ginoo. Ug kung kita mamatay, igsoon, hallelujah, nga wala ta nagasunod sa kabubuton sa Ginoo ug wala ta nagabuhat sa mga butang nga gisulat, hallelujah, sa mga apostoles dinhi niini nga libro, igsoon, ang atong padulngan, hallelujah, dili langit kung dili mao ang impierno. Mao ni, igsoon, hallelujah, ang pulong sa Dios nagapahinumdom kanatong tanan nga matod pa ni Apostol Pablo, aduna kitay usa lamang ka kinabuhi. Praise God. Hallelujah. Ang tanan kinahanglan mamatay sa makausa ug tapos ni ana, hukman siya sa Dios. Mao ni sinulat ni Apostol Pablo, igsoon, hallelujah, ug dili lang kini, hallelujah, alang sa mga taga Hebreos o Hebreohanon, kung dili, hallelujah, tungod kay kini mga pulungan nagapabilin paman sa atong kapanahunan, sa atong katuigan. Mao na, igsoon, ang pulong nagaingon, ang pulong sa Dios, hallelujah, ang tao kausa lang gayud mamatay ug pagkahuman, hukman siya sa Dios. Hallelujah. Kumusta, igsoon, ang atong kinabuhi karon? Hallelujah. Kamusta ang atong kinabuhi nga nagapadayon sa pagkinabuhi ning kalibutan na? Anaa pa ba ta, hallelujah, sa presensya sa Ginoo nagapabilin luyo sa mga nagapanghitabo ning kalibutan na? Praise God. Tungod kay ingon ni Apostol Pablo, hallelujah, ang tao kausa lang gayud mamatay ug pagkahuman niya, hukman siya sa Dios. Ang Ginoo, igsoon, dili kapuyan nga mugukod kanimo. Ang Ginoo dili kapuyan nga mubadlong kanatong tanan, nga magpahinumdom sa matag adlaw nga atong buluhaton, nga magpahinumdom pinaagi sa pulong, pinaagi sa mga kaigsuonan, nga pinaagi sa tabang sa Dios nga kita aron lamang pahinumduman sa pulong sa Dios. Mao ni, hallelujah, si Apostol Pablo, hallelujah, naningkamot sa pagpahinumdom sa mga tao, hallelujah, nga aron lamang kining mga pulunga iyang mapahinumduman ngadto sa mga tao dito sa Hebreos. Hallelujah, nga ingon niya, ang tao, hallelujah, praise God, ang tanan kinahanglan mamatay sa makausa ug tapos niya na, hukman siya sa Dios. Tungod kay kita, igsoon, nagakinabuhi ning kalibutana ug tungod kay kita aduna ray usa ka kinabuhi. Kining usa ka kinabuhi, igsoon, dili nato sayangan, dili nato isik-isikan. Hallelujah, ug kinahanglan nga kining usa ka kinabuhi atong ampingan, hallelujah, nga sama sa pag-amping nato sa atong kaugalingon, hallelujah, nga panglawas. Kung giunsa nato pag-amping ang atong pisikal nga panglawas, igsoon, gipaliguan, hallelujah, gihinluan, giilisan og sanina nga nindot, ingana usab, hallelujah, nga pag-amping. Sa hallelujah, sa atong kinabuhi nga usa lang. Tungod kay ang kinabuhi sa tao usa lamang. Hallelujah. Mao ni nga, hallelujah, atong, hallelujah, susihon ang atong kinabuhi kanunay, igsoon. Kung ang atong kinabuhi, hallelujah, nagapabilin pa ba diha sa presensya sa Ginoo o kung wala na, igsoon. Mao ni, igsoon, hallelujah, ang Ginoo, igsoon, dili kapuyon nga mubadlong kanatong tanan, labi na, hallelujah, sa mga tawo nga gahig kasing-kasing. Kini, igsoon, hallelujah, dili ingon nga pinugos lamang, hallelujah, tungod kay gusto sa Ginoo ipaabot sa tibuok kalibutan ang mensahe. Mao ni, igsoon, hallelujah, ang Ginoo dili kapuyan nga mubadlong magpahinumdom sa iyang mga alagad. Ang Dios dili, hallelujah, muhunong sa pagpahinumdom mahitungod, hallelujah, sa iyang kabubuton nga walay amahan nga pasagdan ra ang iyang anak. Mao na, igsoon, hallelujah, nga matud pa, hallelujah, kay Apostol Pablo, ang tao, hallelujah, kausa lamang mamatay o paghuman niya na, igsoon, hukman siya sa Dios. Buot pasabot, igsoon, kitang tanan aduna ra joy usa ka kinabuhi. Hallelujah, one life to live. Hallelujah, usa ka kinabuhi nga aron ikinabuhi. Kining atong kinabuhi, igsoon, kinahanglan, hallelujah, nga kita mabuhi o kinahanglan kita, hallelujah, samtang kita buhi, hallelujah, kinahanglan kita musubay sa kabubuton sa Ginoo ug dili kita pwede nga mubuhat og atong kaugalingon nga dalan. Kung mubuhat gani tag atong kaugalingon nga dalan, igsoon, hallelujah, mahimo nga masaag kita ngadto sa dalan sa Ginoo nga atong ginasubay. Kung mabuhat kitag dalan nga ato ra kaugalingon, igsoon, hallelujah, ato rang ginahatod ang atong, hallelujah, kinabuhi ngadto sa kapildihan, sa dakong kapildihan, igsoon. Mo ni, hallelujah, tungod kay ang kinabuhi sa tao usa ra, matud pa sa sinulat, hallelujah, ni Apostol Pablo, hallelujah, tungod kay, hallelujah, ang tanan kinahanglan mamatay sa makausa lang. Ug pagkahuman niya na, igsoon, hukman siya sa Dios. Buot pasabot, igsoon, kitang tanan, hallelujah, hukman gayod sa Ginoo sa panahon nga siya mobalik na, hallelujah, nining kalibutan na. Ngano man, igsoon? Tungod kay kita gihugasan naman, igsoon, pinaagi sa tubig, nagkahulugan, igsoon, nga dili na ta mobalik sa atong karaan nga kinaiya, karaan nga pas nga kung unsa ka kinaadto, hallelujah, kikinahanglan nga kung gihugasan na ka sa tubig, igsoon, hallelujah, nagkahulugan nga nangayo kag pasaylo sa Ginoo, di na ka mobalik sa imong karaan, hallelujah, nga kinaiya sa imong past. Kung kaniadto, igsoon, hallelujah, kusog ka mamalikas, hallelujah, ug wala ka makaila sa Ginoo. Mo na kinahanglan karon, hallelujah, tungod kay ubos na ka sa pagatiman sa Ginoo. Mo na ingon, hallelujah, ni Apostol Pablo, hallelujah, aduna tay usa ka kinabuhi. Mo na, igsoon, kinahanglan kining usa ka kinabuhi atong ampingan, atong, hallelujah, ampingan og maayo nga sama sa pag-amping nato sa atong, hallelujah, nga sama sa pag-amping nato sa pulong sa Dios. Kung giunsa nimong pag-amping ang pulong sa Dios, igsoon, nga aron dili ka makasala, hallelujah, sa Ginoo, ingana usab pag-amping ang imong kaugalingon. Hallelujah, tungod kay ang tao usa lamang ang kinabuhi ug kausa lang mamatay. Isip nga ang Ginoo kaniadto, igsoon, hallelujah, usa lang na kausa ra gyud namatay. Ang Ginoo kaniadto kausa ra mamatay, kausa ra nag-antos, kausa ra nagsakripisyo alang kanatong tanan nga kita mabuhi. Mao lamang mao usab kini, igsoon, ang ipaabot, hallelujah, sa Ginoo diha sa imong kinabuhi o sa atong kinabuhi. Hallelujah. Kinsay nangapi, igsoon, kanya ganiha kabuntagon? Aduna ko'y pangutana kaninyo, igsoon, kinsay nangapi kaninyo? Hallelujah. Di ba ang inyong kape itom? Hallelujah. Init. Ang kape, igsoon, hallelujah, nga init, makita nimo ang aso. Ang aso niya na, igsoon, pagtan-aw nimo, hallelujah, mawala rag pinakalit. Ingana usab, hallelujah, pagsaysay ang pulong sa Dios sa atong kinabuhi, sa imong kinabuhi, nga ang kinabuhi sa tao, hallelujah, mubura, o ang kinabuhi sa tao usa ra. Hallelujah. Isip nga ang Ginoo namatay sa makausa og nabuhi. Mahimo, igsoon, nga ang Ginoo, hallelujah, nga ang atong manluluwas manaog dinhi sa kalibutan. Og dili, hallelujah, aron sa paghalad sa iyang lawas usab ug aron, hallelujah, sa pag, hallelujah, Sa paghalad sa iyang lawas usab, igsoon, o sa pagpasaylo sa atong mga kalapasan, kun dili, hallelujah, munaog ang Ginoo nining kalibutana o siya mobalik aron, hallelujah, sa pagluwas sa tanang katawhan, hallelujah, nga nagmatinud-anon sa pag hallelujah, sa pagsunod sa iyang kabubuton ug dili, igsoon, aron sa paghalad sa iyang lawas ug usab. Tungod kay ang kinabuhi sa tao usara og pagkahuman niya na, igsoon, hukman siya sa Dios. Mo, igsoon, ang hallelujah, ang paghukom sa Ginoo walay ginapili, mabata man ka o tigulang, hallelujah, pastor man ka o dili, hallelujah, elder man ka, young people man ka, magwawali man ka, igsoon, hallelujah, kitang tanan hukman base sa atong binuhatan dinhi sa kalibutan, maayo man o dautan. Ikaduhang Korinto 5:10. Tungod kay kitang tanan hukman sa Dios, igsoon. Mo ni, igsoon, hallelujah, ingon ni Apostol Pablo, hallelujah, ang tao kausa lang gayod mamatay ug pagkahuman hukman siya sa Dios. Buot pasabot, igsoon, hallelujah, kitang tanan mga katawhan, hallelujah, nga nagatuo sa Ginoo, nagasimba, aduna ra tay usa ka kinabuhi. O kining usa ka kinabuhi, igsoon, dili nato sayangan, hallelujah. Kinahanglan, hallelujah, nga manginabuhi ta. Ug tungod kay kita buhi pa, hallelujah, nining kalibutana, hallelujah, mulakaw kita, hallelujah, nga puno sa pulong sa Dios, nga ang atong dalan, hallelujah, puno sa presensya sa Ginoo, nga aron kita dili, hallelujah, magpadala ning kalibutana sa tentasyon, hallelujah, mga kasakit. Kung ana ang presensya sa Ginoo, ang espiritu sa Ginoo sa imong kinabuhi, hallelujah, dili ka magmahadlokon sa pagsunod sa pulong sa Dios, dili ka mahadlok mosunod, hallelujah, sa dalan sa Ginoo, o dili ka mahadlok, hallelujah, nga imong itugyan ang imong kinabuhi sa Ginoo, nga aron lamang ikaw mamatay, kita mamatay. Kung ang usa ka tawo, igsoon, hallelujah, puno puno sa presensya sa Ginoo, sa espiritu sa Ginoo, hallelujah, kana, hallelujah, usa ka tawo nga nagsunod sa Ginoo nga dili mahadlok mamatay. Ngano man, igsoon, ingon sa Ginoo, Mateo 10:38, si bisan kinsa nga mosunod kanako, kinahanglan pasanon niya ang iyang krus, hallelujah, ug mosunod nako. Ingon sa Ginoo, si bisan kinsa nga mosunod kanako, kinahanglan, hallelujah, pasanon niya ang iyang krus ug mosunod nako. Igsoon, hallelujah, kung mosunod ta sa Ginoo, kinahanglan pasanon nato ang atong krus o mosunod ta niya. Ngano man, igsoon? Tungod kay ang tao, hallelujah, wala magsunod sa Ginoo o wala magpasan sa iyang krus, hallelujah, nagakahulugan nga siya dili angay sa Ginoo. Ingon sa Ginoo, hallelujah, si bisan kinsa nga dili, hallelujah, nga dili mo pasan sa iyang krus o dili mo sunod nako, dili angay kanako o, hallelujah, dili takos kanako. Apan kadtong ang nagsunod sa Ginoo, hallelujah, o nagpasan sa iyang cross, hallelujah, mabuhi uban ni hallelujah, uban sa Ginoo. Hallelujah. Igsoon, ang kinabuhi sa usa ka tawo, hallelujah, usa lamang. Mo ni, hallelujah, tungod kay gibag-o naman ta sa Dios pinaagi sa tubig, hallelujah, pagbag-o sa atong kinabuhi, paglimpyo sa atong binuhatan, paglimpyo sa atong hunahuna nga mahugaw, sa atong binuhatan, hallelujah, nga mahugaw. Mausab ni, igsoon, sa atong kinabuhi, sa atong pag-alagad sa Ginoo, kinahanglan atong baguhon. Dili nato, hallelujah, hugaw-hugawan ang atong kinabuhi tungod kaya nga, hallelujah, ang atong lawas mao ang templo sa Dios. So buot pasabot, hallelujah, kining lawasa dili nato angay hugaw-hugawan. Tungod kay, hallelujah, tungod kay nagakinabuhi naman kita sumala sa pagtuo og dili sumala sa atong makita. Buot pasabot, hallelujah, nagalakaw na kita uban ng presensya sa Ginoo, nagalakaw na kita, hallelujah, uban ang espiritu sa Ginoo. Mao ni, igsoon, hallelujah, ingon sa Ikaduhang Korinto kapitulo 5 bersikulo 7. Praise God. Hallelujah. Ikaduhang Korinto kapitulo 5 bersikulo 7. Hallelujah. Kay nagkinabuhi man kita pinaagi sa pagtuo og dili pinaagi sa atong makita. Hallelujah. Mao na, igsoon. Kita na nanginabuhi na dili sumala sa atong kabubuton, kung dili sumala, hallelujah, sa kabubuton sa Dios. Tungod kay, hallelujah, dili naman kita ang nagabuot sa atong kinabuhi, kun dili ang Ginoo. Buot pasabot, igsoon, hallelujah, nagakinabuhi na kita sumala sa atong pagtuo sa Ginoo ug dili sa atong makita, dili sa atong kabubuton, sa imong kabubuton, hallelujah. Wala ta nagakinabuhi sa atong makita, igsoon. Mao ni nga, hallelujah. Gani sa atong pagalagad, igsoon, hallelujah, kinahanglan ang atong gugma sa Ginoo naka-connect ngadto kaniya. Nga aron magpabilin ang iyang gugma kanatong tanan, ang kaluoy pag-atiman kanatong tanan. Hallelujah. Kung ikaw gani, igsoon, dili ka maningkamot, hallelujah, nga mosunod sa Ginoo tungod kay mahadlok ka, hallelujah, mosunod kaniya. Ang tao nga wala magpasan sa iyang cross ug wala magsunod sa Ginoo, hallelujah, makaluluoy sa panahon, hallelujah, sa paghukom sa Ginoo. Tungod kay ang tao, hallelujah, dili makasulod sa gingharian, hallelujah, sa Dios kung dili mosunod sa iyang kabalauran, sa iyang kabubuton. Mao na, igsoon, nga sa atong pagtuo sa Ginoo, pag-alagad, kinahanglan, hallelujah, ang atong kinabuhi focus ngadto kaniya, nga ang atong hunahuna focus ngadto sa iyang pulong, nga aron, hallelujah, ang Dios, hallelujah, sa panahon nga siya nga maghukom kanatong tanan, dili siya magduha-duha. Tungod kay kitang tanan hukman man, igsoon. Kung hukman ka sa Ginoo, hallelujah, nga ikaw nagbuhat og maayo og subay sa balaod sa Ginoo, bulahan ka, igsoon, tungod kay ikaw hallelujah, tugutan sa Ginoo hallelujah, nga makakaon sa bunga sa kahoy nga nagahatag og kinabuhi. Apan, hallelujah, ang tao nga wala motuman sa kabubuton sa Ginoo, hallelujah, ug wala magpasan sa iyang krus ug nagsunod sa Ginoo, hallelujah, igsoon, walay lain ang imong padulngan kun dili mao ang nagadilaab nga kalayo nga mao ang imperno mo. Igsoon, samtang kita buhi pa, samtang ikaw buhi pa, igsoon, hallelujah, hinumdumi maayo ang pulong sa Dios, hallelujah, nga matod pa kay Apostol Pablo, ang tanan kinahanglan ning mamatay sa makausa ug tapos niya nahukman siya sa Dios. Si bisan kinsa, igsoon, hallelujah, mamatay sa makausa. Ang imong ginikanan mamatay sa makausa, kitang tanan mamatay sa makausa, ang atong amahan mamatay sa makausa, ang atong igsoon mamatay sa makausa. Og pagkahuman, igsoon, hallelujah, hukman gayud ta sa atong, hallelujah, sa atong Ginoo. Mao ni, igsoon, mga lagad ta nga subay sa balaod sa Ginoo. Maglakaw ta, hallelujah, nga anaa ang pulong sa Ginoo. Maglakaw ta, hallelujah, nga naa, hallelujah, ang kabubuton sa Ginoo. Kung mabuhat gani tag kaugalingon natong dalan, igsoon, hallelujah, may tendency nga musaag ta. Hallelujah, may tendency, hallelujah, nga masaag ta sa dalan nga atong ginasubay. Tungod kay nagabuhat man, hallelujah, usahay ang tao, igsoon, nagabuhat sa iyang kaugalingon nga dalan. Dili dalan sa Ginoo. Mao na, igsoon, hallelujah, ang giningon sa mga panultihon o Proverbs, hallelujah, panultihon, Kapitulo 16, versikulo 25. Adunay dalan nga abi natong husto. Hallelujah. Apan kamatayon diay ang padulungan nini. Mao na, igsoon, hallelujah, ang pulong sa Dios andam kanunay nga magpahinumdom kanimo, kanako, kanatong tanan. Hallelujah. Tinawag man ka o dili, hallelujah. Ingon sa pulong sa Dios, hallelujah. Ang tagsa-tagsa kanato maghinulsol o magpabautismo sa ngalan ni Hesus Kristo aron sa kapasayloan sa atong mga sala ug aron madawat nato ang grasya sa Dios nga mao ang Espiritu Santo. Amen. Mao na, igsoon, hallelujah, dili gusto ang Dios, dili gusto ang Amahan, hallelujah, nga sa imong ginikanan nga adunay mabilin sa imong hallelujah, sa imong pag-alagad. Nga dili gusto ang Amahan, hallelujah, nga mabilin ang imong ginikanan, ang imong inahan, ang imong amahan, ang imong igsoon, ang imong parente, hallelujah. Si bisan kinsa nga imong parente, igsoon, hallelujah, pahinumdumi sa pulong sa Dios, paminawa, hallelujah, sa tanang magwawali, sa tanang nga mga kapastoran, hallelujah. Nga aron ang imong pamilya, ang imong ginikanan, parente makadungog sa pulong sa Dios ug muduol pinaagi, hallelujah, sa tibok niyang kasing-kasing. Kinahanglan, hallelujah, ang wala pa moduol sa Ginoo, wala pa maghinulsol, maghinulsol pinaagi, hallelujah, sa pangalan sa Ginoo. Mao na, igsoon, ang pinakadako, hallelujah, pinakaimportante sa atong kinabuhi tungod kay kita adunay ra usa ka kinabuhi. Higugmaon nato ang pulong sa Dios. Og sa bisan kinsa, hallelujah, nga wala pa moduol sa Ginoo sa atong mga pamilya, parente, ginikanan, hallelujah, amahan o anak, ipaabot kaniya ang pulong sa Dios. Hallelujah. Sa tanang magwawali, igsoon, ipaabot sa tibok mong pamilya, sa imong parente nga kini mga pulunga, hallelujah, kinahanglan ilang madunggan nga aron sila, hallelujah, dili isalikway sa Ginoo sa panahon nga siya mobalik na niini kalibutan na. Tungod kay ang kinabuhi sa tao, hallelujah, ingon ni Apostol Pablo, usa lamang ug pagkahuman hukman gayud ta sa Ginoo. Hallelujah. Mao na, igsoon, mga lagad ta tungod kay ikaw buhi, igsoon. Tungod kay kita buhi pa, hallelujah. Higugmaon nato ang pulong sa Dios. Manginabuhi nga subay sa kabubut-on sa Ginoo. Mabuhi, hallelujah, nga puno sa kabalauran sa Ginoo. Maglakaw ta, hallelujah, nga kabubut-on sa Ginoo. Ug mabuhi ta nga puno sa gahom sa Ginoo. Nga aron ikaw, hallelujah, igsoon, nga naminaw karon, panalanginan ka sa iyang pagbalik. Mao na, igsoon, ang atong tema, hallelujah, is one life to live. Ang tao kausa lang kay mamatay o pagkahuman hukman siya sa Dios. Usa ka kinabuhi, igsoon, nga aron atong kinabuhi, ikinabuhi. Tungod kay dili naman kita, hallelujah, ang nagabuot sa atong kaugalingon. Ang gusto sa Ginoo, hallelujah, magmatinud-anon ta sa iyang pulong, magmatinud-anon ta sa atong pagsunod kaniya. Magmainantuson ta, hallelujah, sa mga pagsulay nga magabot sa atong kinabuhi. Tentasyon, pagsulay, problema, kasakit, paglutos, kabugaton. Unsa ingon sa Ginoo? "Come to me. Duol kanako kamong tanan nga gikapuyan o gibugatan ug papahulayn ko kamo." Amen. Mao na, igsoon, hallelujah, nining kabuntaga, ang Ginoo andam kanunay nga mutabang kanato unsa may, hallelujah, atong mga ginabati sa atong kinabuhi, sa atong pag-alagad kaniya, tungod kay ang Dios, hallelujah, nagpahinumdom kanatong tanan nga ang atong kinabuhi usa lamang. Ug samtang kita buhi pa, igsoon, hallelujah, nga kinahanglan kitang tanan nga mga alagad sa Dios, kinahanglan mga lagad sa walay pagduha-duha, maghigugma sa iyang pulong sa walay pagduha-duha. Mao na, igsoon, nga ang Ginoo kanunay, hallelujah, Ang Ginoo kanunay nagasusi sa atong kaugalingon. Ang Ginoo kanunay nagalantaw sa atong kinabuhi. Hallelujah, ang Ginoo, hallelujah, nakadungog sa atong mga pinulungan, sa atong mga pagbugal-bugal, sa atong mga pagreklamo. Tungod kay ang Ginoo buhi man. Ang Ginoo dili buta ug dili bungol. Ang atong Ginoo, igsoon, hallelujah, Hebreohanon, kapitulo 3, versikulo 4, versikulo 14. Hallelujah. Matod pa dinhi, igsoon, kay kitang, hallelujah, Hebreohanon kapitulo 4, versikulo 14. Matod pa, igsoon, kay sa Ginoo walay matago. Dayag sa iya mga mata. Hallelujah. Sa Ginoo gid, igsoon, walay matago. Sa iya mga mata, dayag ang atong mga binuhatan, iyang makita, hallelujah, ug iyang madungog ang atong mga pinulungan, mga ginapanulti. Mao na, igsoon, ang Ginoo anaa kanunay nga mutabang kanatong tanan. Hallelujah. Mao na, igsoon, sa atong kinabuhi, samtang kita buhi pa, igsoon, tungod kay ang atong Dios dako ug gamhanan, hallelujah. Ayaw isalikway ang pulong sa Ginoo. Ngaron pagabot sa panahon nga siya mohukom na kanatong tanan, hallelujah. Dili usab niya kita isalikway og dili ka isalikway, igsoon. Mo hallelujah. Mo ni nagapahinumdom lamang ang pulong sa Dios ingon ni Apostol Pablo, ang tao kausa lang mamatay ug paghuman hukman siya sa Dios. But pasabot, igsoon, hallelujah, ikaw ug ako kausa lang mamatay ug aduna ray usa ka kinabuhi. Ug kinahanglan, hallelujah, kining usa ka kinabuhi dili nato abusaran. Hallelujah. Dili nato sikan, dili nato sayang-sayangan. Tungod kay, hallelujah, kung kita mamatay, igsoon, nga ana ata sa kalibutan nga butang, kung maabtan ganita sa Ginoo, igsoon, hallelujah, nga nagapabilin pa kita, hallelujah, sa kangitngit. Alaot kitang tanan, hallelujah, nga nagbuhat sa malaway kay dili langit ang atong padulngan kung dili impierno nga nagapaabot sa dakong kapildihan sa usa ka tawo. Mao na, igsoon, hallelujah, ang makasulod lamang sa gingharian sa Dios ug ang makapuyo sa 2,400 kwadrado nga syudad, hallelujah, mao lamang kadto, hallelujah, nga nagahinlo kanunay sa ilang biste. Nga kanunay nilang, hallelujah, nga ginahinluan ang ilang biste, hallelujah. Hallelujah. Matod pa, igsoon, sa Revelation chapter 22, hallelujah, verse 14. O gipadayag, Kapitulo 22, versikulo 14, hallelujah, bulahan kadtong naglaba sa ilang biste aron, hallelujah, sila hatagan sa katungod sa pagkaon sa bunga sa kahoy nga, hallelujah, sa bunga, hallelujah, sa kahoy nga nagahatag og kinabuhi. Praise God. Usbon ako, igsoon, bulahan kadtong naglaba sa ilang biste aron sila hatagan sa katungod pagkaon sa bunga sa kahoy. Hallelujah. Nga naghatag sa kinabuhi og sa pagsulod sa mga ganghaan sa syudad. Amen. Igsoon, matod pa niya, bulahan ang kadtong nagahinlo kanunay sa ilang mga biste. So buot pasabot, igsoon, hallelujah, bulahan ang mga tao, hallelujah, nga nagahinlo kanunay sa ilang espiritual. Hallelujah. Tungod kay sila tugutan nga makasulod, hallelujah, sa gingharian sa Dios o makakaon sa bunga sa kahoy nga nagahatag og kinabuhi nga wala nay katapusan. Mo na, igsoon, nga ang pagbalik sa Ginoo kinahanglan nga atong pangandaman. Sa unsa bang pamaagi, hallelujah, nga atong pangandaman, igsoon, nga ang pagbalik sa Ginoo? Ang pagbalik sa Ginoo, igsoon, mahisama sa usa ka kawatan. Walay makahibalo na bisan kinsa. Hallelujah. Mao sab ni, igsoon, ayaw pagkumpiyansa nga ang Ginoo mobalik. Ayaw pagkumpiyansa, igsoon. Ngano man, tungod kay mobalik ang Ginoo mahisama sa usa ka kawatan. Mao na, igsoon, nga kinahanglan andam kanunay ang atong kaugalingon, andam kanunay ang atong espiritual nga dili hugaw kun dili limpyo kanunay. Hallelujah. Atiman kanunay pinaagi sa pagatiman. Hallelujah. Sa pulong sa Dios, sa pagpakaon sa pulong sa Dios, tungod kay, hallelujah, kitang tanan wala nabuhi sa tinapay. Unsa ingon sa pulong sa Dios, Mateo 4:4. Hallelujah. Dili lamang, hallelujah, kita mabuhi sa tinapay kun dili, hallelujah, mabuhi usab kita sa pulong sa Dios. Kitang tanan, igsoon. Tungod kay kitang tanan nagakaon sa mga pagkaon, unsa man, hallelujah, mga tinapay, bugas man, igsoon, kanon, nagainom tag tubig, hallelujah. Apan kining usa ka butang, igsoon, hallelujah, nga sa espiritual nga bahin, gikinahanglan kini, hallelujah, tungod kay kung wala kining mga pulonga, igsoon, hallelujah, mapasmo ang atong espiritual. Ug uhaw, mauhaw man ang imong, hallelujah, mauhaw man gani ang atong pisikal, igsoon. Dili lang ta makakaon sa usa ka adlaw, hallelujah, gutman na ta. Unsa na lang kaha nga ang atong espiritual, hallelujah, mapasmo og dili makakaon sa pulong sa Dios. Hallelujah. Tungod kay ang kinabuhi sa tao usara. Mao ni samtang kita buhi pa ug samtang ikaw buhi pa, igsoon, hallelujah, atimana ang imong suga. Unsa may suga, igsoon? Kundi, hallelujah, ang naa sa imong, hallelujah, sulod sa imong kinabuhi nga mao ang spiritual. Ang imong kalag. Ngano man, igsoon, walay lain makaluwas sa imong kalag kun dili ang Ginoo lamang. Kung maningkamot ta sa atong pag-alagad, kung maningkamot ta sa paghigugma sa Ginoo, maningkamot ta, hallelujah, sa pagsulod sa iglesia, tungod kay ngano man, igsoon, dili ta makapuyo sa 2,400 kwadrado nga syudad kung dili ta magsakripisyo, kung dili ta magantos, hallelujah, kung dili ta moagig pagsulay, problema, kasakit, paglutos, pagantos, problema. Kitang tanan, igsoon, moagi una og, hallelujah, sakripisyo, pagsakripisyo, pagantos, problema, kasakit, paglutos. Hallelujah, problema sa kinabuhi, problema sa kaugalingon, problema sa bisan unsa nga problema. Ngano man, igsoon, tungod kay, hallelujah, sa atong kinabuhi, sa atong pag-alagad sa Ginoo, hallelujah, wala kita nangalagad nga hayahay lang aron kita makabaton og bag-o nga kinabuhi. Hallelujah, sa atong pag-alagad, igsoon, gikinahanglan nga kita moagi og, hallelujah, mga pagsulay, sakripisyo. Ngano man, igsoon, si Apostol Pablo nagsakripisyo. Si Juan nga tigbautismo nagsakripisyo. Si Mateo nagsakripisyo. Hallelujah. Si Santiago nagsakripisyo. Si bisan kinsa, igsoon, nga apostoles sa Ginoo nagsakripisyo aron lamang, hallelujah, maihatod nila ang pulong sa Dios, ang pulong, hallelujah, nga maoy nagahatag og dugang paglaom kanatong tanan nga mga igsoon nga mga tinawag, alagad sa Ginoo, anak sa Dios, hallelujah, nga kitang tanan pahinumduman sa pulong og sa iyang ikaduha nga pagbalik. Mismo ang Ginoo, igsoon, kaniadto, hallelujah, sa kamot sa mga Hentil nagsakripisyo o nagantos. Nagantos ang Ginoo sa kamot sa mga Hentil, sa kamot sa mga tao nga aron lamang ikaw o ako maluwas o makasulod sa gingharian sa Dios o makapuyo sa 2,400 kwadrado nga syudad. Hallelujah. Revelation chapter 21 verse 16. Mao, hallelujah, ang Ginoo, hallelujah, dili kapuyon, dili kapuyan sa pagpahinumdom sa iyang pulong sa, hallelujah, kanatong tanan. Kung kita, hallelujah, igsoon, adunay kinaiya nga mapahilayo sa presensya sa Ginoo, apan ang Ginoo, hallelujah, puno sa gugma, sa kaluoy, nga anuman, tungod kay dili gusto ang Ginoo nga ikaw mapahilayo pinaagi sa iyang presensya, tungod kay gihigugma niya ikaw, gitawag niya ikaw, nga aron ikaw ang mahimong suga nining kalibutana, mahimong ikaw ang iyang panag-inan, hallelujah, nga pinaagi, hallelujah, Sa iyang presensya, gitawag niya ikaw pinaagi sa dautan nga kinabuhi. Kitang tanan, igsoon, wala niya kitang gitawag ngadto sa maayong kahimtang, maayong kinabuhi. Kitang tanan, haleluya, makasasala ta kaniadto, apan, haleluya, pinaagi sa gugma sa Ginoo, haleluya, sa grasya sa Dios, haleluya, gitawag niya kita o gihinluan ang atong sala pinaagi sa iyang paghalad sa iyang lawas, paghugas sa atong, haleluya, sa atong dautan nga kinabuhi, dautan nga kinaiya, pinaagi sa iyang hamiling dugo. Mao, igsoon, samtang kita buhi pa, samtang ikaw buhi pa, higugma ang pulong sa Dios tungod kay ingon ni Apostol Pablo, haleluya, ang tao kausa lang mamatay. O pagkahuman niya na, hukman siya sa Dios. Buot pasabot, igsoon, ikaw ug ako, haleluya, hukman sa Dios, haleluya. Base sa atong binuhatan dinhi sa kalibutan, maayo man o dautan. Mao na, igsoon, wala na kita nanginabuhi sa atong kaugalingon, wala na kita nagalakaw sa atong kaugalingon lamang, wala kita nagatrabaho sa atong kaugalingon, haleluya. Kundili, haleluya, nangalagad kita sa Ginoo nga adunay tumong, nangalagad kita sa Ginoo, haleluya, nga aron lamang makapuyo kita sa bag-ong Jerusalem nga iyang giandam para lamang sa iyang katawhan. Mao ni nangalagad kita sa Ginoo, nagasulod tag iglesia, nagapasalamat kanunay sa matag Domingo, haleluya, nagaluhod kanunay sa iyang atubangan, haleluya, pinaagi sa atong, haleluya, pagtugyan sa atong kinabuhi, igsoon. Tungod kay wala tay arang mabuhat, wala kay arang mabuhat, igsoon, sa atong kaugalingon kung wala ang Ginoo sa atong kinabuhi. Haleluya. Mao na, igsoon, nga ang pulong sa Dios, haleluya, ayaw hikalimti sa imong kinabuhi, sa imong mga pagtrabaho. Haleluya, sa matag adlaw, kinahanglan nga ang imong connection sa Ginoo, ang imong gugma sa Ginoo, haleluya, nagapabilin taliwala sa mga pagsulay, tentasyon, haleluya, kasakit, kabugaton nga imong ginagunitan, nga imong ginaguyod, haleluya, luyo niya na, igsoon, makabaton tag kinabuhi ug tugutan ta sa Ginoo nga makasulod ug makakaon sa bunga sa kahoy nga nagahatag og kinabuhi. Mao na, igsoon, haleluya, ang Dios andam kanunay nga mutabang kanato, haleluya, hinumdumi lang, haleluya, Isayas 41:10, "Ayaw kabalaka kay ako imong kauban, ayaw kahadlok kay ako imong Dios, tabangan ko ikaw, lig-unon ko ikaw, ug panalipdan ko ikaw sa akong gahom nga mao ang makalawas kanimo." Amen. Sa Ginoo mabuhat ang tanan. Walay butang nga dili niya mabuhat. Tungod kay ang imong Dios, ang akong Dios, dako og gamhanan. Mao nga walay butang nga iyang mabuhat. Unsa may imong pangayoon sa Ginoo nga makatabang sa atong pagpangalagad kaniya, pangayoa. Ug unsa may butang, haleluya, nga imong gikinahanglan, kawalad-on man, igsoon, haleluya, wala na kay kanunon, wala na kay trabaho, pangayoa sa Ginoo subay sa iyang kabubuton. Nganuman, igsoon, tungod kay dili na ta ang nagabuot sa atong kinabuhi, kundili ang Ginoo. Ikaduhang Korinto kapitulo 5, haleluya, bersikulo 7. Tungod kay nagakinabuhi naman kita, igsoon, sumala sa atong pagtuo og dili sumala sa atong makita. Buot pasabot, haleluya, nagakinabuhi na kita sumala sa kabubuton sa Ginoo og dili sumala sa atong kaugalingon nga gusto. Mao na, igsoon, haleluya, ayaw pagbuhat og imong kaugalingon nga dalan. Ngaron dili ka masaag, haleluya, sa pulong sa Dios. Ngaron dili ka masaag sa dalan sa Ginoo. Mao na, igsoon, ang gusto sa Ginoo, haleluya, kanatong tanan nga iyang tinawag, iyang, haleluya, nga mga karnero, mga anak sa Dios, gusto sa Ginoo, pahinumduman ta kanunay sa matag adlaw, haleluya. Pahinumduman ta pinaagi sa mga pulong, pinaagi sa mga, haleluya, sa tanang kapastoran, haleluya. Tungod kay ang tanang kapastoran, haleluya, nagapalig-on sa atong pagtuo sa Ginoo. Ang tanang kapastoran, igsoon, tanang magwawali, haleluya, nagasunod lamang sa kabubuton sa Ginoo ug wala sila nagasunod, haleluya, sa ilang kaugalingon. Nga gusto lamang. Mao na, igsoon, nga ang gusto sa Ginoo, mangalagad ta sa walay pagduha-duha, tungod kay ang kinabuhi usa ra. Tungod kay ang atong kinabuhi usa ra. Hallelujah. Manginabuhi ta nga subay sa iyang kabubuton. Mao na, igsoon, hallelujah, ang pulong sa Dios ayaw hikalimte sa atong kinabuhi. Nga kinahanglan manginabuhi ta nga ana ang iyang presensya, nga magalakaw ta nga ana ang iyang presensya, nga aron kita manginabuhi nga uban ang presensya sa Ginoo. Mao ni kanunay, igsoon, magpasalamat ta sa Dios sa nagaabot sa atong kinabuhi, maayo man kini o dautan, pait man kini o tamis, hallelujah. Igsoon, magpasalamat ta sa Ginoo. Hallelujah, sa mga pagsulay, problema, kasakit. Hallelujah. Unsa ingon ni Job sa iyang asawa? Hallelujah. Magpasalamat lang ba, hallelujah, magpasalamat lang ba ka sa Ginoo sa mga butang nga maayo? O dili ka magpasalamat sa mga pagsulay, problema? Mao na, igsoon, hallelujah, sa kaagi ni Job, kung mukuha tag base, igsoon, matud pa niya, hallelujah, dili lang usab kita magpasalamat sa maayong mga butang nga nagaabot sa atong kinabuhi, kung dili magpasalamat kita sa maayo nga atong kahimtang. Nagantos man kita sa atong pagsunod sa Ginoo, problema man nga daghan ang anak, hallelujah, ang nagaabot sa atong kinabuhi, apan unsay ingon, hallelujah, sa pulong sa Dios? Juan 14:15, "Kung nahigugma kamo kanako, tumanan ninyo ang akong mga sugo." Hallelujah. Mao na, igsoon, dili na ta matingala kung kita ginadungtan sa mga tao, kung kita nagasakripisyo, nagaantos sa atong pagsunod sa Ginoo, tungod kay, hallelujah, ang tanan nga anaa sa Ginoo ug ang tanan nga nagasunod sa Ginoo, hallelujah, dili pwede nga butang-butangan, tungod kay ang Ginoo mismo kaniadto, hallelujah, gibutang-butangan sa mga tao bisan wala siya magbuhat og dautan sa mga tao, bisan wala siya makahimo nga ikasala niya ngadto sa mga tao, kundili ang mga tao, hallelujah, nagbutang-butang sa Ginoo. Nagantos ang Ginoo, nagsakripisyo ang Ginoo aron lamang ikaw ug ako maluwas, mapasaylo sa atong mga kalapasan. Mao na, igsoon, nga sa atong kinabuhi, dili na kita ang nagabuot, kundi ang gahom sa Ginoo. Mao na, igsoon, hallelujah, samtang kita buhi pa na ning kalibutan na, higugmaon nato ang atong kaugalingon, ang pulong sa Ginoo, hallelujah, nga aron dili ta isalikway nga siya nga mubalik na. Mateo 7:21. Basaha, igsoon, kung aduna kay Biblia. Nga aron nga sa iyang pagbalik dili ka isalikway. Mao na, igsoon, hallelujah. Conclusion ta, igsoon. Conclusion. Hallelujah. Conclusion. Praise God. Revelation chapter 22 verse 12. Kung aduna mo yung Biblia, igsoon, pwede niyo basahon. Hallelujah. Kay kining tanan nga akong, hallelujah, ginasaysay, ana aning tanan sa Biblia, igsoon, ug wala ko nagasaysay sa akong kaugalingon. Hallelujah, nga panguna-una. Kun dili kining tanan biblical ang tanan. Mao na, igsoon, conclusion ta, igsoon, kung aduna mo Biblia, pwede niyong basahon sa Revelation chapter 22 verse 12, o gipadayag o pinadayag kapitulo 22 versikulo 12. Basahon ako, igsoon. Si Jesus miingon, "Mubalik ako sa dili madugay nga magdalag ganti aron ihatag sa tagsa-tagsa sumala sa iyang binuhatan." Mao na, igsoon, ang giingon sa Ginoo, hallelujah, "Mubalik ako sa, hallelujah, sa dili madugay nga magdalag ganti aron ihatag sa tagsa-tagsa sumala sa iyang binuhatan." Mao nay, hallelujah, mao nay. Mao na, hallelujah, ang gipaabot sa Ginoo alang sa tibuok nga katawhan. Sa dili madugay, mobalik na ang Ginoo ug dala niya ang ganti sa matag usa nga alang sa iyang binuhatan. Hallelujah. Apan igsoon, hinumdumi kanunay nga kaluluoy ang maabtan sa Ginoo nga kadtong nagapabilin sa kangitngit. Hallelujah. Kung dili, kadto lamang ang iyang kuhaon ang makasulod sa gingharian sa Dios, ang kadtong nagabuhat sa maayo, nagasunod sa iyang kabubut-on, hallelujah, nagasunod sa Ginoo. Og mahadlok og mubuhat nga dili subay sa kabubut-on sa Ginoo, kun dili, kadto lamang ang makasulod sa gingharian sa Dios ang kadtong nagasunod sa dalan sa Ginoo. Kining tanan, igsuon, hallelujah, pagpahinumdom lamang kanimo sa imong ginikanan nga wala nangalagad, sa imong parente nga wala pa moduol sa Ginoo, sa imong mga anak, hallelujah, nga ana pa nagpatuyang, hallelujah, sa kalibutanon nga mga butang. Hallelujah. Gusto sa Ginoo, igsuon, hallelujah, kitang tanan iyang maluwas, hallelujah, tungod kay dili gusto ang Amahan, hallelujah, nga ang iyang anak magantos ra sa kaulahian. Mao na, igsoon, dako pang panahon, igsoon, ayaw ra nagpagwalag paglaom. Dako pang panahon, dako pang panahon. Hallelujah. Ang tanang tao adunay kausaban pinaagi sa gahom sa Ginoo. Si bisan kinsa, igsoon, makaya pabag-o sa Ginoo. Lucas 1:37, Lucas kapitulo 1 bersikulo 37. Tungod kay sa Dios mabuhat man ang tanan. Sabot pasabot, walay butang nga dili makaya sa Ginoo. Praise God, dalaygon ang Dios sa nini nga kabuntagon. Hallelujah. Daghang salamat sa inyong panahon, igsoon. Sa inyong pagpaminaw, igsoon, daghang salamat. Hallelujah. Nining tanan, igsoon, kung mahimo kining mga pulonga inyong i-share ngadto sa, hallelujah, sa imong mga kaubanan sa trabaho, imong i-share, hallelujah, sa Facebook nga aron kini, hallelujah, nga sa wala pa ang mga tao nga wala pa maminaw niini pulunga sa Ginoo makadungog, hallelujah, og kinahanglan kini mga pulunga, igsoon, tungod kay kining tanan walay tumong og tuyo ang Ginoo sa atong kinabuhi nga aron lamang pahinumduman kitang tanan, hallelujah, nga iyang alagad, nga iyang mga tinawag, iyang karnero, hallelujah, og mga anak sa Dios. Hallelujah. Kitang tanan, igsoon, hallelujah, panag-ingnan nining kalibutana isip, hallelujah, ang kahayag nga mao ang atong manluluwas nga mao ang Dios. Kita, hallelujah, suga nining kalibutana, igsoon, ug ang nagahatag og dugang kahayag kanato, igsoon, mao ang kadtong atong Amahan nga anaa sa langit. Mao nga magpapuno ta kanunay sa gahom sa Ginoo, magpapuno sa Balaang Espiritu sa Ginoo. Hallelujah. Efeso kapitulo 5 bersikulo 18. Dalaygon ang Diyos sa nini nga kabuntagon. Hallelujah. God bless you all. Hallelujah. Hinaot, igsoon, nga kini mga pulunga inyong i-share sa inyong mga igsoon, sa inyong ginikanan, parente, ipadungog, igsoon, ining pulunga nga, hallelujah, nga kinahanglan kini madunggan sa tanang katawhan. Nga aron ang pagbalik sa Ginoo ilang mapangandaman. Hallelujah. Mao na, igsoon. Hallelujah. Magadto ta, hallelujah, sa mga pagampo, igsoon. Ug sa dili pa kita magadto sa mga pagampo, pagtapos ng bulaton, daghang salamat sa inyong panahon, igsoon, nga inyong gihatag alang nining taknaa sa kabuntagon. Dako kog pasalamat kaninyong tanan, igsoon, nga pinaagi man lang nining live ministry. Hallelujah. Nga kining butanga, igsoon, nga kinahanglan atong buhaton, nga kinahanglan iwali sa tibuok kalibutan ang maayong balita may tungod sa Ginoo, sa kaayo sa Ginoo ug sa iyang ikaduha nga pagbalik. Mao lamang kini ang gusto sa Ginoo, igsoon. Hallelujah, nga pahinumduman ta sa tanan. Hallelujah. Nga aron kita dili makalimot nga kita tag-iya sa Amahan nga mao ang Dios nga atong ginaalagaran. Mao lamang kini, igsoon, dalaygon ang Dios. Salamat kaninyong tanan nga naminaw nining, hallelujah, takna. Salamat, Pastor GR, sa imong, hallelujah, pagtanaw nining kabuntaga. Salamat, hinaot nga ang Dios magapanalangin kanimo ug sa imong tibuok nga pamilya. Salamat, Pastor GR, hallelujah. Hinaot ang Dios magahatag, magalig-on, magahatag pagdugag kaalam tungod sa pulong. Hallelujah, magahatag og dugag kusog, kalig-on sa imong pag-alagad uban sa tabang sa Espiritu sa Dios. Salamat usab, hallelujah. Sister Malimbores. Salamat sa panahon nga imong gihatag sa Ginoo nining kabuntaga. Hinaot nga dili lang usab kita magapaminaw sa pulong sa Dios kun dili sa matag adlaw na usab, igsoon, nga aron kita panalanginan sa Ginoo matag adlaw. Hallelujah. Salamat usab. Ug dalaygon ang Dios, hinaot ang Ginoo magapanalangin kanimo tanan ug sa tibok mo nga mga pamilya. Salamat usab kay Brad Ramil Catalyona Diawang. Salamat sa pagpaminaw, igsoon. Hallelujah. Hinaot nga kining mga pulonga magahatag og dugag kalig-on kaninyo kanatong tanan nga sa atong pag-alagad wala kitay laing tumong tuyo sa Ginoo kundi pasidunggan, pagabayawon, hallelujah, pagahalaran, pagayukbuan, hallelujah, pagasalamatan ug pagaludhan. Mao na, igsoon, tungod kay sa Ginoo mabuhat ang tanan. Hallelujah, kung mosalig ta kaniya. Proverbs 3:5 o Panultihon Kapitulo 3 bersikulo 5. Mao na, igsoon, mosalig ta sa Ginoo o dili ta mosalig sa atong pamilya. Og magaampo ta, igsoon, og pwede mo moampo, igsoon, sa inyong mga balay. Pwede mo mosulod sa inyong kwarto. Hallelujah, mamalandong sa Ginoo, mga yugtabang magampo, hallelujah. Unsa may butang nga inyong kinahanglan, material, physical, spiritual, igsoon, pangayua sa Ginoo tungod kay ang tanang butang mabuhat sa Ginoo. Hallelujah. Ug dalaygon ang Dios. Hallelujah. Dalaygon ang Dios. Dalaygon ka o Dios sa walay katapusan. Lord, sa nini nga kabuntaga, hallelujah, dako kog pasalamat kanimo, Ginoo, tungod kay ikaw, hallelujah, kanunay maayo sa among kinabuhi. Ikaw, o Dios, nga among ginalagaran, ikaw, o Dios, nga buhi nga among ginalagaran, hallelujah, tungod kay ikaw buhi man, Ginoo, ikaw magapanglihok sa among kinabuhi. Ikaw ang magabuot sa among kinabuhi tungod kay ang among kinabuhi usa lamang, Ginoo, hallelujah. Salamat sa imong pulong imong gipabati, gipasinati, hallelujah, sa tibuok katawhan nga pinaagi man lang sa ilang pagpaminaw nining live ministry, Ginoo. Lord, hallelujah, mga paghangyo ang ako mga pagampo na lamang diya kanimo. Hallelujah. Lord, sa tanang naminaw nining, hallelujah, taknaa sa kabuntagon, Pastor GR, Ginoo, hallelujah, bisan pa man sa tanan nga naminaw niini, mga pagampo na lamang diya kanimo, ikaw kanunay maghatag maayong panglawas, kusog kabasko, Ginoo, hallelujah, ug mausab sa ilang pag-alagad kanimo, ikaw magahatag og kusog, kaisog sa pagpangalagad, hallelujah, nga taliwala sa mga pagsulay nga magaabot, tentasyon, problema, hallelujah, kasakit, pag-antos, ikaw, Ginoo, magatabang, magapalig-on sa ilang pagtuo nga aron sila magapabilin nga magabarog hallelujah, may sama sa usa ka poste, Ginoo, nga nagabarog taliwala sa bagyo, kusog nga hangin, kidlat, Ginoo, nga baha, hallelujah, ug kusog man nga linog, dili matarog tungod kay kini, hallelujah, lig-on nga, hallelujah, nga nagabarog. Sa Lord, salamat ug dako kog salamat ya kanimo tungod kay usa na usab ka nagmalampuson nga bulhaton pinaagi ni live ministry. Hallelujah. Hinaot ikaw, Ginoo, nga magpadayon ni nga pinaagi ni, Ginoo, tungod kay wala kami laing tumog tuyo, Ginoo. Hallelujah, kundi makadungog ang tanang katawhan, hallelujah, sa maayong balita. Lord, salamat og salamat. Magapanalangin ka sa tanang katawhan nga naminaw niini, Ginoo, ug ang tanan nakadungog niini. Magapanalangin ka, Ginoo, sa ilang mga anak. Hallelujah, nga adunay balatian in Jesus name of Nazareth, kuhaa, Ginoo, bisan pa man, Ginoo, sa ilang mga kamahan, sa ilang mga anak. Hallelujah. Nga nagpadayon sa pag-alagad kanimo. Magapabilin ang imong gugma, Ginoo, ang imong Espiritu Santo kanunay. Pinaagi sa imong pangalan, Ginoo Hesus nga Nazaretnon, bisan pa man, Lord, sa ilang pagpaningkamot, pagtrabaho sa matag adlaw, ikaw gayod magapanalangin, Ginoo, hallelujah, sa matag adlaw nga ilang panginahanglanon. Basta, Lord, hallelujah, kining tanan, Ginoo, ako nang gitugyan kanimo lamang, Ginoo. Basta, Lord, hallelujah, magapanguli man kami nining kabuntagon, hallelujah, undangon man namo ni, Ginoo, ang live ministry, hallelujah, tungod kay aduna pa kami, hallelujah, tagsa-tagsa ka mga, hallelujah, pagpaningkamot. Lord, ikaw na ang bahala sa tanan tungod kay kanimo mabuhat ang tanang butang. Sa Lord, samtang kami buhi pa ning kalibutana, ikaw, Ginoo, magapanglihok pinaagi sa imong presensya. Hallelujah, nga kami manginabuhi subay sa imong kabalauran. Sa Lord, salamat ug salamat, magapanalangin ka sa tanang katawhan nga imong tinawag, Ginoo. Lord, salamat ug dalaygon ka sa walay katapusan. Ning tanan akong ginatugyan, ginapasalamatan diya lamang sa gamhanan mong pangalan, ni Jesus nga Nazaretnon. Amen. Oh, Amen. Praise God. God bless you all, igsoon. Ang Diyos magapanalangin kaninyong tanan. Hallelujah. Igsoon, salamat sa inyong panahon sa makausab. Hinaut nga ugma na usab adlawa pohon. Hallelujah. Og gitugot sa Ginoo, dalaygon ng Dios sa niini nga kabuntagon. Hallelujah. Padulong sa kaudtuhon. Dalaygon ng Dios karon ang grasya, ang gugma, ang pakigdahit, ang pagigugma sa matag usa magauban kanato hangtod sa kahangturan. Amen og amen. God bless you all, igsoon.